journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, pasyenteng nakalingkawa sa brain surgery natakdan og COVID-19 sulod sa ospital namatay. Residenteng naego sa diarrhea sa usa ka barangay sa Santo Tomas, Davao del Norte, nagkadaghan. Tubig girasyon na sa BFP. O mga estudyanteng nakasinati og pagpanghasi sa NPA, gihatagan og alawan sa gobyerno. Sa detalye sa atong mga balita, dili madawat sa pamilya ang gidangatan sa ilang inahan nga namatay sulod sa ospital human matapdan o makamatay nga virus sa COVID-19. Ang ilang inahan nakalingkawa sa brain surgery o gikatakdang ibalhin na unta sa private room apan sa ICU pa lang. Gitaparan kini og laing pasyente nga positibo sa COVID-19 hinungdan nga natakdan og namatay. Hustisya karon ang gipangita sa mga kabanay ug nagpatabang na sab sila kang Senador Bongo. Ani ang report. Paimbestigahan na ni Senador Christopher Lawrence Go ang kamatayon sa usa ka pasyente sa Davao Doctors Hospital nga nataptan og coronavirus disease sulod mismo sa intensive care unit sa Naisgutang Hospital. Mitabang si Senador Bongo sa pamilya ni Marivic Seniza Mariboho tungod kay duna kinisulat nga gipadala sa senador ug kang Presidente Rodrigo Duterte pinaagi sa Newsline. Ang sulat gihimo sa pasyente niadtong Hulyo 17 sa diyang iyang nahibaw-an nga nagpositibo siya sa coronavirus disease ug nangayo kini og tabang. Niadtong Hulyo 19, nagpadala og reklamo sa buhatan ni Mayor Sara Duterte Carpio ug sa Regional Interagency Task Force on COVID-19 ang pamilya ug nadawat kini sa Regional Office sa Interior and Local Government pinaagi ni Regional Director Alex Roldan. Namatay si Mariboho niadtong Martes, alas 9:45 sa gabi, Hulyo 20, sulod mismo sa COVID ICU sa hospital. Sa reklamo sa anak ni Mariboho, gisaysay niini nga misulod sila sa Davao Doctors Hospital niadtong Hunyo 29, bit-bit ang negative RT-PCR test. Niadtong Hulyo 2, usa ka adlaw na gihikay ang operasyon, nagnegatibo na usab kini sa RT-PCR test. Maong nahitabo ang operasyon ni atong Hulyo 3. Naoperahan si Mariboho tungod sa brain aneurysm ug paspas ang iyang recovery, nagsigi na gani kini og video call sa iyang mga anak ug makasulat na kini. Kay okay na ang pasyente, mihangyo ang pamilya nga ibalhin na kini sa private room aron maatiman nila. Apan misugyot ang hospital nga dili pwede ibalhin kay wala pay available nga private duty nurse aron matabangan ang pasyente sa iyang pag-recover. Matod sa ilang reklamo, niadtong Hulyo 17, miingon ang doktor nga usbon og RT-PCR test ang ilang pasyente kay paspas kuno may ubos ang oxygen level ni ini. Ingon ako katong naoperahan na si mama, nag-arang-arang jud siya, naglagsik jud ang iyang lawas. Ang iyang level of consciousness medyo nag-arang-arang, unlike atong wala pa siya naoperahan. Nagasulat siya kung unsa iyang gusto iingon sa amua, o nagaptam sa apod siya na pasabot na okay lang iyahang pamati. Nagsulat ang pamilya sa ospital aron masayod nganong kalit nagpositibo ang ilang pasyente nga naa manunta kini sa ICU sulod sa ospital. Apan nagsulat nako sa Davao Doc atong Sunday nga need na mo sila maistorya kay ang among duda na hospital acquired jud ang iyahang COVID. Pero hantod karon wala gyapon madawat na tubag kaya nag-decide na lang jud mi na magpasa mi og letter of complaint sa IATF adtong Tuesday. Sumala sa pamilya ang pasyente sa ICU nga katapad sa ilang pasyente nagpositibo kuno sa COVID-19 ni atong Hulyo 12. Ug ni atong Hulyo 13 gihimo ang tracheostomy o dunay gihimong pag-abri sa liog sa pasyente nga katapad ni patient Mariboho nga unta
didto man kinihimon sa operating room. Apan gisultihan sila nga dili mabitbit sa operating room ang ventilator sa usa ka pasyente. Ang amo lang, public health na ang ginaisgutan. Dapat lang sa nila tarungon ang ilang pasyente kaya naa sa ilang mga kamot ang kinabuhi sa ilahang pasyente. Namatay ang katapad ni Mariboho ni atong Hulyo 18, sulod sa COVID ICU. Among gipangutana si Interior and Local Government Regional Director Alex Roldan kung nadawat na ba nila ang sulat ni Siren Mariboho Fuentes ug mao kini ang iyang tubag. Among nadawat ang letter complaint ug amon nang gi-refer sa RIATF ug sa DOH-11. Nakrimit na si Mariboho kaganyang kaadlawon ug nakauli na kini sa North Cotabato. Misaad usab si Senador Go nga iyang tabangan ang pamilya aron mogawas ang kamatuoran ug mahatagan og hustisya ang kamatayon ni Marivic Mariboho. Hangtod kaganyang alas 6 sa gabi, padayong nagpaabot ang pamilya sa tubag sa Davao Doctors Hospital sa ilang mga pangutana. Abri ang Newsline Philippines sa Davao Doctors Hospital kung aduna man sila'y gustong ipasibaw kabahin sa maong issue. Edith Kaduayan, Newsline Philippines, stay safe. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Philippine Sports Commission. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Nag-abot-abot gihapon sa gym sa Barangay Tulalian sa Santo Tomas, Davao del Norte ang mga residenteng gipangkalibanga aron magpa-check up sa mga doktor. Nagrasyon na sab og tubig ang Bureau of Fire Protection kon BFP sa mga residente kay giputol ang connection sa tubo sa ilang source sa tubig nga maoy gidudahang tinubdan sa Kagaw diin 444 na ang naigo sa diarrhea ug 3 ang namatay. Siyam sab ang naigo sa kolera. Ani ang report. Nangunay og rasyon sa tubig ang Bureau of Fire Protection sa mga residente sa Barangay Tulalian, Santo Tomas, Davao del Norte. Kay giputol una ang linya sa ilang supply sa tubig nga gidudahang tinubdan sa ilang gibating pagpanakit sa tiyan, suka ug kalibang. Off lang sa, nag-i-off man sa kuwan, wala dyan gas. Usa sa nagsalod og tubig gikan sa truck sa bombero ang residenteng si Dante Arambala. Pangkaligo ug panglaba ang iyang gikalos nga tubig gikan sa bombero. Natagam sila kay naisagol nga hugaw ang tubig nga mugawas sa ilang gripo. Nay mga kuwan, mga dagang mga hugaw-hugaw nga kuwan, tubig nga, mga lumot, may mga basta kayo hugaw lagi kayo. Dinhi naggikan ang source sa tubig sa barangay nga naa sa ground zero sa diarrhea. Ginapump padulong sa tangke nga naa sa barangay ay ha-distribute sa mga tagbalay. Udto na lang, nag-abot-abot gihapon ang mga residente sa gym sa barangay aron magpa-check up sa mga doktor. Usa na niini ang apo ni Esterlita Herbas kay gikalibanga na sab. Samtang si Esterlita, bag-uhay lang sab na ayo sa iyang kalibanga. Wala nagsakit, kalibang lang yun. Yan, namuipoy naman akong lawas. Kuya pa na. As of July 20, 2021, miabot na sa 444 ang naigo sa diarrhea. 3 na ang namatay. 3 sab ang nagpositibo sa COVID-19 gikan sa mga pasyente. Pero ang gikabalakan ni Dr. Mercedita Coloma kaysa gipangkuhaan og sample, siyam niini ang positibo sa kolera nga mas fatal ug makamatay. Busa sa gym palang daan, naanay tent kung asa dapatan og tambal ang mga pasyenteng nangasakit og taoran og dextrose. Wala pa jud nahibaw-an kung usay kuan cause, pero ingon lang among admin sa MHO na daw nagpositive og kolera, mga 9 daw kabuok pasyente. Sa tubig jud siya, sir. Oo, contaminated nga tubig. Wala hinoon mahadlok ang mga residente nga mokuha og tubig sa ilang deep well kun bomba kay ilaha pa kining magamit sa pagpanglungag ug panglaba. Ang Tulalian adunay kapin 1,400 ka mga residente ug nagkadaghan pa ang ihap sa mga pasyenteng naigo sa diarrhea. Naa na say supply sa tubig mainom nga gihatag ang lokal nga gobyerno para sa mga tao. Gipanghatagan og allowance sa gobyerno ang mga college students sa Misamis Occidental nga apektado sa
Ani ang report ni Neptali Batuleño. Nagdawat na sa 59 ka mga college students gikan sa mga barangay nga napiktuhan sa problema sa insurhensya sa Tangub City ang ilang binulan nga allowance gikan sa provincial government sa Misamis Occidental. Nagtuo si Misamis Occidental Governor Philip Tan nga ang paghupot sa eksaktong kaalam pinagi sa pagtapos sa pagtuon ang lig-on nga hinagiban aron mabatukan ang kawadon. Tinmausab kini ang rason nga nanihon sila sa 8 grupo kumikan sa walay hustong kapanginabuhian. Gikalipay sa gobernador nga dunay ubay-ubay nga mga kabataan gikan sa maong mga barangay ang nagtungha sa kolehiyo. Dugang sa gobernador nga tinguha gayon niya nga makatapos ang maong mga tinun-an hinungdan nga gihatagan kini og allowance. Ang nakahibalo ko nga kani mga barangaya uban sa programa sa national government sa RCSP, ang inyong barangay mo gitutukan karon sa national government para matabangan ang tanan. So gikan sa livelihood program, padulong sa kadalanan, padulong sa inyong tubig unsang problema gisubmit sa national government para kamo matabangan. Pero sa akong kabahin, ako yung gitanaw ang edukasyon. Kaya ang edukasyon mo ay magdala sa progress sa usa ka barangay. Kay magunsa man ang usa ka lugar kung ang taong namuyo niini, wala mo lambo ang iyang pagkatao. Kaya importante kayo na ang inyong barangay dunay mga maalamon nga tao para magdumala pohon og mohatag kinabuhi sa inyong community. Ang maong mga tinudaan nagtungha sa Governor Alfonso D. Tan College, GAD-TC, o Northwestern Mindanao State College of Science and Technology kon NMSCST. Diin tingob nga gidawat ang 3 ka bulan nga allowance nga 6,000 ka pesos gikan sa 2,000 pesos nga monthly allowance nga gihatag sa provincial government. Ang 59 ka mga estudyante nagikan sa Barangay Sikot, San Antonio, Uwayan ug Huyuhoy, mga barangay nga gipailalom sa Retold Community Support Program. Alang sa Newsline Philippines, Neptali Batuleño, stay safe. At tangi! Dasureko, giulan og pagsaway sa ilang mga konsumante tungod sa brownout. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Tumaya at manalo sa PCS o Lotto. Sa bawat bili mo ng tiket, nakakatulong ka na sa kapwa mo at pwede ka pang maging milyonaryo. Tara na! Giulan og reklamo ang Davao del Sur Electric Cooperative sa sigapalo nga sitwasyon sa ilang supply sa kuryente sukad pa niadtong Lunes, Hulyo 19 tuig 2021. Pero may explicar ang Dasureko nga ang nasinati sa mga consumer mao ang unscheduled brownout. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy. Giulan og reklamo gikan sa ilang mga konsumidor ang Davao del Sur Electric Cooperative kun Dasureko human sa sigapalo nga supply sa kuryente sukad niadtong Lunes, Hulyo 19, 2021 hangtod karong mga orasa. Sa social media, gipahungaw sa mga konsumidor ang ilang kasuko sa kooperatiba sa elektrisidad. Nagsigi na lang kuno og kawala ang kuryente og walay abiso nga gihatag kanila aron makapangandam sila labi na ang mga naa sa negosyo sa pagkaon. Giangkon ni Norin Joy Sumatra Carcedo, ang information officer sa Dasureko, nga wa sila gipagawang advisory sa anglit usa ka unscheduled brownout ang nahitabo. So ang mga consumers, specifically in Mabama area ni siya, no? Tama ba ko? Oo. Natay mga lain-lain manggod nga mga palong. As always nato ni siyang gina-disseminate. Kanunay nga dili nila mabantayan nga magpalong tungod kay kalit or unscheduled power interruption ni siya. And sugod atong Monday, I believe mo ato ang ginareklamo kasagaran in which ang causes in the Mabama kaning ato ang mga kahoy na musalay sa ato ang linya sa kuryente. And kaning ato ang mga suko or bitin nga naa sa ato ang poste.
Sukwahi sa nahitabo niadtong milabayng Domingo, Hulyo 18, 2021, nagpahibalo ang Dasoreco nga dunay power interruption sa pipila ka party sa syudad sa Digos, mao nakabantay ang mga konsumidor. Tungod kay halos matag karon og unya ang brownout, daghan ang dili motuon niini ug nagduda nga gituyo sa Dasoreco aron motaas ang ilang balay runon sa konsumo. Ato ang ipasabot jud sa ato ang mga consumers na dili tinuyuan ang brownout kay aron mo taas ang ato ang konsumo ug taas atong mabayran kang Dasoreco. Nawalaon nato na sa ato ang panghuna-huna tungod kay ang ato ang metro ang irehistro ni ana kung unsa na gyud inyong gikonsumo. Gipasalig sa Dasoreco nga dili sila mahisama sa Northern Davao Electric Cooperative con Nordeco nga way maayong serbisyo. Gitambagan sa Dasoreco ang ilang mga konsumidor nga kung dunay power interruption sa ilang lugar, itawag ilayon kini sa ilang buhatan aron maaksyonan. Orlando Dondondinoy, Newsline Philippines, Davao del Sur, stay safe. Tungod kay pandemya, giagi online sa Digos City Disaster Risk Reduction and Management Council ang ilang training nga apil sa ilang selebrasyon sa National Disaster Resilience Month. Ani ang report ni Orlando Dondondinoy. Aron mabansay pa ang mga emergency responders sa pag-atubang sa mga nagkadaiyang kalamidad. Usa ka online training ang gipahigayon alang sa mga sakop sa Digos City Disaster Risk Reduction and Management Council kun CDRRMC. Ang training gipahigayon atol sa kasaulugan sa National Disaster Resilience Month. Gihimo ang online training tungod sa mga limitasyon sa paglihok tungod sa pandemya ug aron mas mapahapsay pa sa lokal nga pangamhanan ang ilang response system panahon sa kalamidad. Sumala ni Alan Cortez, Assistant CDRRMC Officer sa Dakbayan sa Digos, nga usa ang linog nga ilang gipangandaman kanunay sanglit way ni bisan kinsa nga makatagna sa paghapak niini. Gani kagani ang buntag, Miyerkules, Hulyo 21, 2021, gitayog na usab og magnitude 5.3 ang lungsod sa Jose Abad Santos sa Davao Occidental ug nasinati isab ang pagtayog sa ubang dapit sa Davao del Sur. Murag naanad na ang mga tawo sa lihok sa yuta apan gikinahanglan gihapon nga mag-igmat. Kanang paglinog-linog, murag party na yun na sa ato ang kalibutan, no? Especially sa Pilipinas, sa Mindanao. May tungod na atay daghan na apil na sa Ring of Fire and then atay mga faults na apil sa ato. Pagpangandam, kato, ginakuan sa P-box sa gobyerno nga natay at least go bag, drop, cover and hold, quarterly nga panghingusgan sa LGU nga practice, drop, cover and hold sa mga buildings. Si Mayor, natoy giapilan ganihan ako sa taas na pre-bid pre-bid na to siya. Kuan siya, ERI, ginatawag na earthquake instrumentalization, murag device ni siya para ma-alarma kung may earthquake man, di magin matagna ang earthquake, no. Pero maka-detect siya og shaking kaso then mo alarm siya. Mao siya nga purpose nga gina-bidding karon nga mao po'y ginapahingusgan ni Mayor nga ma-push through. Gawas ni ana, aduna na sab gigahin nga usa ka ambulansya alang sa pagbalhin sa mga pasyente. Ang ambulansya mangod bawal, di ba? Kay para ra man sa mga buhi. So, management of dead and missing vehicle, so mo siya mo provide para mo cater ato mga need para matugunan sa LGU, tugunan ni Mayor nga ipahatod dito na para i-cremate or ilubong ba dito. Sa panahon sa kalamidad, andam na usab ang lokal nga gobyerno aron matubag ang panginahanglan sa pagkaon. Natay community kitchen kanang yana, vehicle gyapon na sa sir, diri na siya ibutang. Kasog na yung mga simpre namo gyud na yung mahitabo nga tawag ani pag-evacuate. So at least naatoy kitchen nga mobile siya, mobile. Pwede siya. Isa to siya gi-pre-bid sa taas. Ug naapoy duha ka traffic light nga ibutang para kana lagi malikay ang disgrasya. So naay klaro nga traffic system nasa kugo na sa ibutang ug dinha sa crossing appliance. Giklaro sa CDRRMC sa Digos gabisan og dili Resilience Month andam kanunay ang ilang ahensya sa pagresponde sa takna sa kalamidad gamit ang ilang mga sakyanan sa kayutaan ug katubigan. Orlando Dondondinoy, Newsline Philippines, Digos City, Davao del Sur, stay safe.
Mao kadto ang naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph, o sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog o baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao ug General Santos City. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!